Bueno, maing buntag, maing odto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan sanglit kini atong broadcast malabay man sa ganahan ng teknolohiya sa internet. Live kita karon sa tibuok nga kalibutan pinagi sa Facebook o live usab kita karon sa tibok Pilipinas pinagi sa GSAT. O live usab kita karon sa mga local stations ug ato nga dako nga pagtahod sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference sa Seventh-day Adventist Church. Ilalom sa pagdumula sa atong pinangga nga Presidente Elder Roger Caderma, ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares o kang Sir Chemuel Almocera usab nga ato nga Treasurer. Bueno, ako usab nga pag-recognize sa atong tanan nga mga sponsors, sila usab sa atong executive mga producers diri no sa nakanilaing lugar. Og salamat sa inyong pagsuporta. Og dili ta maglangan, hangyon ko kamos pagduko sa inyong ulo magamputa. Daghang salamat ho Dios sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin ang gikalipay nining adlaw nga ikaw nagkuyog na usab kanamo sa lahi nga panahon aron makahimo kami sa pagtuon sa imong balang pulong. Kami nag-imbitar sa imong balang espiritu nga maghahatag kanamo og dugang kusog kahibalo nga masabtan namo ang matag pulong nining nga bahina. Salamat sa pagdung sa pagampo kini among gipangay sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, atong tanaw ng ato nga mga higala nga naa diri. Sumaog gyapon nga mga pamaagi igsoon ha, kung aduna mo yung mga pangutana itawag lang dinhi sa ato nga pangutana pastor Hope Channel. Namay mga number di sa ubos ng 0916 655 74777. Okay, tulo ka 7. 0929 344 1777. Okay, tanawa lang dahil mga pinangga ang maong nga mga punto. Og niya dinhi ang ato nga mga kauban no, labi na usab sa dinhi dapit sa Kapatagan. Brother Yingbing no, dinhi dapit sa Lala or Maranding. Kumusta sa Maranding Church? Niya sab ni si Robic Baliarta Japay. Niya sab ni si Vari Villasis Ricanya. Niya sab dinhi si GJ Fernandez. Mayong odto pastor watching live from Israel, no? Shalom igsoon. Naa siya karon sa Israel. God bless sa tanan. Nasa din si Dun Izor Tilanita. Good day Pastor Chris. Happy to be watching your biblical exposition today. Greetings from Satahip is the A Church, Chonburi, Thailand. Okay? Kumusta usab akong professor diha si Dr. Adi Libato, uban sa iyang asawa o sa iyang tibuok nga pamilya. O usab sa atong mga executive producers sa lamdag sa kamaturan, si Brother J. Salcido, o uban sa iyang pinangga nga asawa o sa ilang tibuok nga pamilya. Romel Engano, hello Pastor, mayong hapon. Niasab din si Jandy Dago, niada sa Mato Panirobic Baliarta Japay, blessed with your program, Pastor. Watching you here in Riyadh, Kingdom, Saudi Arabia. Jubilin Barliso Tihares, good day, Pastor. God bless. Og maing hapon usab kang Rains Roque sa Ireland. Uban usab kang David og sa iyang pinangga usab nga asawa dinhi dapit sa Ireland og sa mga kaigsunan nato diha. James Lou Aparicio, Rugin Kupudutan, mayong hapon, Pastor. Og sa tanan no og naapa usab dinhi sa atong mga kauban si Emmanuel Di Parini Jonglong ni si Jovelyn Barliso Tihares, Jali Siago Rowaya, Prince Paris, Lenji Jimeno Migalin, James Lo Aparicio, niya sab si Rugin Kupudutan. Okay? So, pwede na mo manawag mga pinangga, no? O ihatang inyo ang iyong mga pangutana dinhi sa gitawag na tog pangutana, Pastor. Kaya ato tagaan og assurance nga ato nang tubagon pinaagi usab sa pagtulunan dinhi sa balaan nga kasulatan sanglit wala may doktrina o fundamental belief sa Seventh-day Adventist nga minugna o iya sa tao kun dili ang tanan mapamatud-an sa balaan nga kasulatan. Okay? Okay, aritas mga gitawag nato og questions. Nagingon ni Davi Yerniak Orin Sumil. Gibali man tinganing Limos Nero. Genesis 2:19, Pastor, giunsa man pagbuhat sa mananap sa Ginoo by words ra ba? Salamat, Pastor. Okay? Ingani mga pinangga. Ang pagbuhat sa mananap sama usab gihapon sa pagbuhat sa tao, no? Nga Dios mo'y nagbuhat niya
unya pinaagi sa kaalam sa Dios o pinaagi usab sa iyang mga pamagi. Pero aduna lay kalahian sa gitawag nato og tao og mananap sa pagkabuhat niini kay diferensya magid ang aton DNA, no? Gani dinhi sa unang Korinto kapitulo 15 atong tanawon ng mao nga bersikulo kay naay gipahayag din sa Biblia dinhi sa 39 matod pa niya diri kay atong basahon kay wala managsama ang tanang unod kung adunay usa ka matang sa unod alang sa tao ug lain ang alang sa mga mananap ug lain ang alang sa mga langgam ug lain ang alang sa mga isda. Adunay mga lawas nga langitnon ug aduna usab nga lawas nga yutan-on apan lain ang kasanag sa mga langitnon. So imo makita igsoon, lahi-lahi dinhi, lahi ang dinhi sa tao, lahi ang dinhi sa mananap, lahi ang DNA sa langgam, no? Mao nang wa kakakita nga adunay langgam ug mananap nga ning daghan nga mura og nagkuyog sila ingon nga usab nga asawa. Okay, so matong makita niya. Imo sang makita igsoon dinhi sa Biblia sa ikaduhang Korinto 2:16, ikaduhang Pedro 2:16, matong pa niya diri. Apan nga gibadlong siya tungod sa iyang kogalingon kalapasan, ang amang nga asno militok og tawhanong paningog og misumpo sa kabuang sa mga propeta. Ikaduhang Pedro, wa baka kumasugod na ni. So imo makita devoid kanang wala sila speech sama sa ato nga speech, wala sila pinulungan sa ama sa atong pinulungan. By affection magkasinabot sila. By sa ilang mga kuan pero not necessary sama sa ato nga mga pamaagi nga diin makahimo kita ni ana. Nya wala sad sila gitawag na tuog sakto nga salabutan. Salmo 32 bersikulo 9 mo na ang mga gitawag na tuog mananap, no? Okay, atong tan-awon ang salmo. Okay, atong makita nato dinhi sa Biblia. Pwede na mo manawag mga pinangga, no? Aron tagaan natong pagtagad ang mao nga mga punto. 32:9 nagingon. Ayaw kamo pagpanig-ingon sa kabayo kung sa mula nga walay salabutan. Okay, so imo makita mismo ang Biblia nagisgot nga walay salabutan kung sa siyensya pa dili siya rational being mga pinangga. So mao na ang gisgutan sa ato nga pagtuon usab gikan usab sa balaan nga kasulatan. Okay? Niya dinhi si Rodolfo Canones. Good afternoon nimo Pastor Chris. God bless sa imong program. Ngutana ko Pastor bahit sa buhat 20 City. Ato naman gitubag no katong iagi. Lahi to siya nangutana pero aduna gyapon isolusama. So kibali pwede lang nimo iscan igsoon ang 2 episodes before, no? Buino natay caller atong dawaton ang atong caller. Caller go ahead palihog. Padayon caller. Pastor, maayong hapon. Maayong hapon, AJ Kabading sa PEC Sindangan. Okay? Padayon, AJ. Darang ko'y pungutana, Pastor, bahin rin sa pinadayag 22.5, Pastor. Okay. So, mahitungod sa... Okay, atong basahon na aron makita usab sa ato nga mga kauban na naminaw. 22 bersikulo 5 nag-ingon. Og didto wala nay gabi og sila dili na magkinahanlang kahayag sa suga o sa adlaw kay ang Ginoong Dios mao naman ang ilang kahayag og sila magahari hangtod sa kahangturan. Unsa may imong pangutana igsoon? O ano ko Pastor, napamay nagi adlaw ani nga time or wala Okay. gyud. Akong tubag. Dagingon din og didto wala nay gabi. Wala magingon nga wala nay bulan. Okay? Wala nay adlaw wa magingon, wala nay gabi. For example, dinhi sa studio, kung miingon ko nga wala nay kahayag dire, wala nay gabi dire. Bisan pag gabi siya or adlaw siya, mura lang gyapon siya og buntag tungod kay naa may dagang suga. Okay? Sa samang paagi, pag-ingon og didto wala nay gabi og sila dili na magkinahalag kahayag, ang pangutana asa man sila ani? Gawas sa Jerusalem or naasulod sa Jerusalem? Sibugan lang nato sa bersikulo 2, ang tubag igsoon na sa bersikulo 2, nagingon, latas sa taliwala sa kadalangan sa syudad, usab,
ang masig kadaplin sa suba diha ang kahoy. So, ang gingod latas sa taliwala sa kadalanan sa syudad. So, meaning to say, naa sila sulod sa syudad. Okay. O kining syudad igsoon mo ning bag-ong Jerusalem nga minaog gikan sa langit paingon sa yuta pinadayag 20 bersikulo 1 ug 2. Okay. 21 bersikulo 1 ug 2. Iya gingon dire. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. 2. Ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit gikan sa Dios. So sa ato pa ang konteksto ani pagasulti igsoon nga wa na magkinahanlan og gabi didto naa di ay sila sulod sa syudad. Siyempre, wala na magkinahanlan og gabi didto tungod kay ang kahayag didto mao naman ang Dios. Okay? For example, nakasulod sa usa ka building, wa na ka magkinahanlan og adlaw kay naa may suga sulod sa building. Sama din ni karon sa studio. Okay, na may atop dire, so dili makita ng adlaw. Wa ta magkinahanglag adlaw aron gusto ta og hayag kay naa may gitawag natong mga suga. Pero of course lahi nga kahayag ang tuad didto sa bag-ong Jerusalem igsoon kay Dios mo'y naghatag niya na nga kahayag. Balik kanimo igsoon na AJ. So, Pastor, dito sa bagong Jerusalem or dito sa gingarian sa Diyos, sumurag naarag yapoy adlaw dito, Pastor, pero dili na kinahanglan yapon. Actually, naay adlaw kung mugawas ka sa syudad. Mabito akong gibasa diha nga pagkasulti naa sila sulod sa syudad. Pero kung mugawas ka sa syudad, ay naay adlaw, og naay gabi. Ato mamakitaan nga kining bagong Jerusalem gikan silang ginaog raman ni siya. Pero kung mugawas ka, ay naay adlaw o gabi. No? So, padayon ni mo, Igson. Sige, sir, Pastor, mauro to. Salamat Wala na kayo. kayo laing pangutana? Wala na, Pastor. Mauro to. Okay, mao to si AJ no sa Sindangan. Okay, daghang salamat niya na Brother AJ sa imong mga pangutana. Okay, so kung aduna po yung mga pangutana igsuon, itawag lang dinhi sa ato nga punto. Okay? Na dinhi si Jonathan Contreras, Pastor, good afternoon, na ako'y pangutana about sa unang ulan ug ulahing ulan. Na anabay makadawat sa unang ulan sa atong kapanahunan karon ug ang ikaduhang pangutana, nakadawat ba ang isa ka tawo sa ikaduhang ulan bisan wala siya kadawat sa unang ulan? Salamat pagtubag, Pastor. Actually, kana atong konsepto nga nakuha nga unang ulan o ikaduhang ulan, dito na nagikuha sa Joel 2, okay? Atong tan-awon sa libro ni Joel. Kay kini siya tagna ni Joel nga natuman dito sa Book of Acts ang partial fulfillment. Okay? Nag-ingon diri sa Joel chapter 2 verse 28 ug 29. Ug unya nahitabo sa ulahi nga ibubo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod. Og ang inyong mga anak nga babae ug ang inyong anak nga lalaki managpanagna og ang inyong taong tigulang managdamgo og mga damgo og ang inyong mga ang mga gitawag nato og batan-ong lalaki makakita sa mga panan-aon. So imo ni siyang basahon igsuon sa gitawag nato og King James version, okay? Atong tan-awon unsay nakasulat diri sa maong bersikulo sa Joel chapter 2 verse 28 ug 29, no? Atong abrihan ang ato nga kuan sa English nga pinulungan aron masabtan nato, okay? So diri ta sa gitawag nato og 28-29. Nag-ingon dinhi, and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh. Ang English nga pagasulti ani, I will pour out, no? Bueno, ato sang bugtong kanatay caller. Caller, go ahead, palihog. May hapon, Pastor. May hapon usab nimo diha igsuon nga Dominic Guerra, Bugo, Cagayan de Oro. Dili ba ni Gira igsuon nato onis Biblia? Salamat pa, Brother Dominic, sa imong pagpanawag sa Bugo. Go ahead, palihog. Nakoy pangutana, Pastor. Go, palihog. Unsa ka importante ning pag-aplikar bitaw sa sanctuary sa Ginoo sa atong panahon karon? Okay, unsa ka importante ang pag-aplikar sa sanctuaryo
sa Ginoo sa atong kapanahunan karon. First of all, igsoon, aton tanawon ang purpose nganong gibuhat sa Ginoo ang sanctuary aron masabtan nato igsoon. Una, naana siya sa Exodus Kapitulo 25, versikulo 8. Mao ni ang nakasulat sa balaan nga kasulatan. Okay? Nga ang pagsugo sa Ginoo, dili ta magbuot-buot kung unsa katason gani unsa kadakon. Naa siya specification igsoon. Na? Exodus 28, 25, versikulo 8. Og pabuhaton mo sila og usa ka balaang puloy anan alang kanako aron ako magapuyo taliwala nila. Unsay rason nganong pabuhaton sila og sanctuary aron ang Dios magpuyo taliwala nila. Sa Hebrew word ana igsoon is syakan. Aron ang Dios musyakan diya sa sanctuaryo. Now, unsa man di ay katuyuan nganong naa ang Dios sa sanctuaryo. Tungod kay moserve siya as a pari. Siya ang saserdote, hataas nga saserdote, nga wa nay mulabaw pa, arita sa Hebrewanon 8:2. O sige, 1:2. Karon ang lintunganay sa atong among gisulti mao kini. Aduna kita ni ining maong labaw nga saserdote nga nagalingkod sa tuo nga trono sa halandong didto sa langit. Usa ka mag-alagad sulod sa dapit nga balaan og tinuod nga tabernakulo. Kanang word nga tabernakulo sinonym na sa sanctuary, sinonym sa temple. Usa ka mag-alagad sulod sa dapit sa balaan og tinuod nga tabernakulo nga gipatindog dili sa tao kun dili sa Dios. Sa ato pa, ang Dios mismo naghimo og sanctuaryo didto sa langit og iya kanang gipakita ni Moses og matud pa sa bersikulo 5 ginaalagaran nila kay bersikulo dito sa katapusan dapit sa bersikulo 5. Okay? Tanawa baya nga ang tanan pagahimuon mo nga mahisubay sa sumbanan nga gipakita ko kanimo didto sa langit. So meaning to say, na ay sanctuaryo sa langit nga gipakita ni Moses nga mahimong sumbanan di sa yuta. Take note, na ay sanctuaryo sa langit, na ay sanctuaryo sa yuta. Now, unsa ka importante tungod kay naa diha ang priestly ministry. No? Sa sanctuaryo na ay holy place o na ay most holy place. Mabasa gyapon nimo na sa Exodus 25. Tibuok kapitulo basa na diha. Now, na ay gitawag nato igsuon nga kung adunay tawo nga makasala dito sulod sa sanctuary makasala, magdala siya og karnero, dalon niya dito sa sanctuaryo og ang karnero siya musulti siya mga kasalanan dito sa dalunggan sa karnero dili sa pare muhunghong dito sa karnero, dili sa pare. Kaya ang karnero, nagsimbolo kang Kristo. Now, muhunghong niya dito, ug ang iyang sala igsuon, symbolically na sa ulo sa karnero. Patyon ang karnero, ug ang dugo iwas-wisik dito sa gitawag tabil. So, mo na, ug kada adlaw mahitabo na, apan baho na kayo ang maunga sanctuary tungod sa dugo. O kausa sa usa ka tuig adunay paghinlo niya na gitawag nila og Yom Kippur sa Hebro or Day of Atonement. Unya niyan Day of Atonement igsuon mauna ang paghinlo sa sanctuaryo symbolically kay ang sala sa Israel naa sa sanctuaryo kay naa man ang Dios nagpuyo didto. Okay? Gigarantiyahan lang sa gitawag natong karnero nga gipatay kay nagtudlo ka na katapusang karnero nga mao si Jesus Christ. Now, importante kayo igsuon, kay ni anang panahon na, si Daniel naghisgot sa Daniel Kapitulo 8, versikulo 14. Tingali, ang uban, di pagid kayo makagit nini, pero gusto mo, bisita mo sa Seventh-day Adventist, araw matagwatuluan mo nini, kay wa kini gitudlo sa ubang reliyon. Mauni ang nakapayunik sa Seventh-day Adventist nga gigasahan sa Ginoo sa kaalam ni ini, kay wala ni gihatag sa ubang reliyon. Wa magisla kabalogon sa 2,300 days. Niya din sa Daniel 8:14 atong basahon igsoon. Maura ba ni ang pinaka-importante in these last days? Nagingon din og siya mingon kanako hangtod sa 2,000 ug 3 ka gatos ka mga gabii ug mga buntag unya ang balaang puloy anan pagalinisan. So adunay paghinlo. Mo man gani
nga diin kung imo ni siyang basahon wa ko'y time sa pagbabasa di klaro na ko mga bersikulo Daniel 9 kapitulo 9 bersikulo 24 25 26 27 naghisgot na og gitawag og 1 week naghisgot og 6 to 2 weeks meaning nahimo na siyang gitawag nato og suon og maabot ni siyang 70 weeks apil na ang 1 week nga katapusan nga naa sa bersikulo 27 na kung imo na siyang sugdan sa pag-compute igsoon of which wa ko'y panahon sa pagdala og chalkboard diri magsugod sa 457 BC base sa sugo sa hari nga si Artaxerxes sumala sa Esdras kapitulo 7 bersikulo 21 nga ang sugo igsoon mo ni papaulion sila sa Jerusalem patukuron sila sa ilang nga koral patukuron sila sa templo natuman ang gisulti sa Daniel 9:24 o kung imo na siyang i-compute 457 BC, 2,300 days, unya base sa propesiya, balaod sa Biblia, a day is a year, sumala sa Ezekiel Kapitulo 4, versikulo 6, nahimo siyang 2,300 years, nga kung imong ikwintada sa 457 BC, muundang sa 1844. Mao man gani nga didto sa 1844 naa nakasulat sa Daniel 8:14 then the sanctuary shall be cleansed. Mao na silang wheeler nagunahuna sila 5 minutes na nabilin para sa atong first portion. Silang miller nagunahuna igsuon nga niining 1844 mobalik si Ginoong Hesus. Take note alang sa mga dili SDA nagunahuna ra ba ning mga CFD nga si William Miller usa ka Seventh-day Adventist. Dili Seventh-day Adventist si William Miller when in fact wa kabantay Sabado si William Miller usa siya ka Baptist. Nagkwintada si William Miller ug ang iyang pagsabot sa sanctuary sa Daniel 8:14 mao ang yuta. Therefore kung hinluan ang sanctuary nga mao ang yuta, mubalik na si Jesus Christ. Muna nga nagwali si William Miller ang ilang mga kauban niya ng panahon na nga mubalik si Christ October 22, 1844 at least masabtan na sa mga non-SDA nga nagamit-gamit nga ipahid sa Seventh-day Adventist nga nagtagna si William Miller nga usa ka Seventh-day Adventist no dili Seventh-day Adventist si William Miller usa ka Baptist no. Now, mao ni nga ang tinuod di ay ang sanctuaryo nga gisgutan sa Biblia dili ang sanctuaryo sa yuta kundi ang sanctuaryo sa langit. Nga diin ang Dios mao ang gitawag natong hataas nga pare. Siya ang mediator karon. Siya ang tigpataliwala karon. Siya ang nagagarantiya sa atong sala. Ang kuyaw kung si Kristo mahumana sa iyang priestly ministry, mugawas niya sa most holy place, mauna na ang pagbalik ni Jesus Christ. Ug mauna atong pangandaman, kay based sa Biblia igsuon, adunay daghang mga katalagman moabot before mo balik si Jesus Christ, lantawa ang atong kapaligiran karon. Grabe nga mga katalagman igsuon, kung wa kay pagpangandam nga himuon sa atong kapanahonan karon, ambot lang. Follow up igsuon kay bubo na atong panahon sa para first portion. Go! Last time is, Pastor. Kaning giingon sa Revelation nga 154,000, Pastor ba? 144,000. Ano sa ni siya, Pastor? Simbolo ni siya o matinuot ni siya sa maabot ng Ginoo. Actually, duhara ka kapitulo gisgot og sa 144,000 sa Biblia, kapitulo 7 ug kapitulo 14 sa Pinadiyag. Nang imong pangutana simbolo man na siya, ang tubag simbolo na siya gison. Usa na ka simbolik. Unsa ang pag-group nga prove nga kini simbolik? Gikan sa verse 1 paingon sa verse 9, simbolik na, dagan simbolik no. Verse 1, tapos ni nakita ko ang upat ka manulunda nagtindog upat ka tumoy sa yuta. Na may tumoy ang yuta? Wala may tumoy ang yuta, lingin baya. Kung mayroon kag square na tumoy. Pero mayroon kag lingin walay tumoy, no? Pero ang but ipasabot ani the four gitawag nato og direction of the earth, the north, south, the east and west, no? So bersikulo 2, unya nakita ko ang laing manulunda gikan sa silangan og nagdala og timbre. Simbolik na daan ang timbre igsoon. Dili na sama sa baka nga pasuan ang baka og makita ang gitawag natong timbre, no? Timbre ni sa Holy Spirit og timbre sa gitawag natong katawan sa Dios nga makaplagan sa Exodus kapitulo Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 og 23. Nag-ingon kanila ayaw ninyo pagdagmali ang yuta og dagat. Madagmalan ba ang yuta og dagat? Bili man nimo that is symbolic. Pagabot sa 4 og nadungag ko ang gidaghanon sa tinimbra 144,000. Symbolic yapon, di yapon ni literal. Versikulo 4. Dunay gitawag ngadto sa 5. Dunay 12,000 sa banay ni Judah, 12,000 sa banay ni Rebel, 12,000 sa banay ni Gad. Versikulo 6. 12,000 sa banay ni Aser, 12,000 sa banay ni Naphtali, 12,000 sa banay ni Manasi. Sa verse 7, 12,000 sa banay ni Levi, 12,000 sa kang Isakar. Sa 8, 12,000 sa kang Zabulon,
Now, imo makita, each tribe, 12,000. 12,000 times 12 tribes of Israel, that is 144,000. Kung imo ni siyang ihulog na literal igsuon, wa tay labot Pilipino, wa tay labot ng Amerikano, wa labot Russian, kay puro ni Hudiyo. So mapugos gyud ka nga kining Pinadayag City usa ni ka simbolik. Gawas niya na daga na sa tas 14 aron makita nato ang 14 nga simbolik gyapon ang 14. 1 minute na lang nabilin, no? Nagingon diri og na dinhi nga sila na gitawag natog nakadungog dalugdog, nakadawig og awit unya wala mahugawi sa babae. Kanang wala mahugawi sa babae masabot way babae maluwas kay ang babae hugaw. Bueno, Igson, ako na lagi nang gidali kay break na. Ayaw pagawa, mubalik kita karon tuod-tuod. Nga din si Emmanuel Di Parini, Brother Emmanuel, no? Na-enjoy ba ka sa Biblia? Napakoy itudlo unta sa imo na ay mga binon kay nako itudlo sa imo diha asa tong mga bersikulo, no? Ako ra isend sa imo ha. Kay daghan diha about sa Sabbath, no? Bueno, nasad si James Lo Aparicio, nya si Eugene Ko Pudutan, mayong adlaw pastor. Niya sab din si Merlin Lapinig Jurek, good afternoon Pastor Chris. To God be the glory, watching from Jeju, Korea. Anthony Medina Filias, mayong hapon pastor, God bless. Ni si Marcos Antonio Sa, mayong hapon ni mo diha sir sa PNP. Shalina Lin, mayong hapon pastor, watching from Digo City. Prince Tanjay, blessed evening Pastor Chris og mga kapaglaog, God bless sa tanan. Nili Kalapan Talisaysay, good noon Pastor. Pangutana ko Pastor, ang words nga matang bilong daw sa pamalikas. Kay pangutan pastor ang words nga matang nga bilong daw sa mga pamalikas wala ko kabalo gyud nagadepende tingis mga pinulungan for example may ato ang word nato pintas pangit man pero ang pintas dito sa Ilocano gwapa baya no so lain-lain nga mga pinulungan gani ang gitawag nato og anay sa atoa igsoon is makadaot sa mga kahoy no pero sa Hilonggo dili bueno natay caller go ahead balihog. Go ahead, caller, Brother Ben Amoroko, Liluan, Southern Leyte. Okay? Atong dawaton si Ben Amoroko. Okay, Ben, pasok. No, Padayon. Imo nang panahon. Aya pag paminaw sa imong monitor sa imong cellphone. Ako ito mo na, Pastor. Go, palihog. Ang among pangutana sa Mateo 10, versikulo 28. Okay, about sa kalag. Dili kadlaw ka na makapatay sa atong lawas, kundi ang makapatay sa atong lawas o kalag dito sa interno. Kalag. Kung sa imong pangutana. Ang akong pangutana ni, ilang niya, kalago, espirito, tama na siya buot o wala na siya. Okay, daghang salamat yan. Ang kalag igsuon gikan sa kaning namog mga Greek word aning equivalent igsuon. For example, spirit, that is a Greek word is pneuma. Okay? Equivalent na sa Hebrew word nga ruach. Okay? Or bangban mingo ruach. Depende na sa imo. Now, ang gitawag nato og kalag igsuon, that is gitawag nato og soke, no? O imo makita igsuon nga gitranslate sa word nga kalag. Now, balik ta sa Griego ug Hebrew nga concept igsuon sa word nga kalag. Ang konsepto sa Griego og gitawag nato og Hebrew igsuon. Ang word nga kalag is life, kinabuhi. Kini lawas nato, kinabuhi ba ni? Okay? Now,
pag ingon nga ni kalag igsuot, usahay magod kini nga teksto gamiton sa mga gatuog immortality of the soul. Okay? Pero wa sila kabantay nga kining bersikulo dili mo laban nila. Ano man, niya. Basahan ko sa pagbalik nga di mo laban nila. Di mo laban sa Catholic, di mo laban sa ubang Protestant nga nagtuo og immortality of the soul. Basahan ako pagbalik. Ayaw ninyo pagkahadluki sila magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinuoy kahadluki ninyo ang arang makaklaglag sa kalag og lawas didto sa imberno. So meaning to say, ang kalag malaglag. Pero ang ilabiyang theology, dili mapatay ang kalag. Pero sa Biblia, igsoon, mapatay. Kini nga bersikulo, lami ni siya i-classmate. I-classmate sa Ezekiel 18.4. Basahon na itong Ezekiel 18.4. Okay? Classmate ni sila. Aniya karon ang tanang mga kalag ako man. Ingon man ang kalag sa amahan. Ingon man usab ang kalag sa anak. Nga lalaki ako man. Ang kalag nga makasala, kini mamatay. Busa ako suggestion, atong mga pinangga ng mga Roman Catholic o mismo pas Protestant, balik tas Biblia, kay ang kalag mapatay. Pero ang theology nila, dili mapatay. Asa mabasa sa Biblia, nga ang kalag dili mapatay. Maunay gusto nato pangitaon. Kay sa Biblia, ang kalag mapatay. Unya ang immortality of the soul, naggamit sila ani nga teksto sa ilang unahuna nga mapasabot nila ang Seventh-day Adventist nga kining teksto dili mo laban sila kun dili batok nila kay ang kalag malaglag. Okay? Now, atong basahon sa pagbalik aron mapasabot nato. Ayaw ninyo pagkahadluki sila nga mga baktay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinoy kahadluki ninyo nga ang arang makalaglag sa kalag og lawas didto sa impyerno. Now, akong gipasabot sa inyo nga ang word nga kalag igsoon gikan sa Griego nga pinuluhan meaning kinabuhi. Now, tagaan ta mo og usa ka gitawag natong ehemplo nga the same Greek pero dili kalag ang pagka-translate. Kaya nga naman, dili ba ingon nga, lain-lain ba ang translator, dili ba inspirado iyang gitranslate base sa iyang kahibalo. Pero tanawa ning kalag, the same spelling sa Greek og mausad nga Griego, pero wala gitranslate og kalag. Nasa Mateo, Kapitulo 16, 25 ug 26. Tanawon ta to. Mateo 16, 25 ug 26. Nguni ang nakapahayag sa Biblia. Kay bisan kinsa nga buot makapatunhay sa iyang kinabuhi. Kining word nga kinabuhi, gikan gihapon sa Griego nga soke. Ang Mateo 10:28 gikan sa Griego nga soke nga gitranslate sa kalag, apan ang Mateo 16:25 gikan sa Griegong soke apan gitranslate sa word nga kinabuhi. Basahon ko. Kay bisan kinsa nga buot magpatunay sa iyang kinabuhi, mawagtangan hinuon siya niini, o bisan kinsa nga mga wagtang sa iyang kinabuhi, tungod kanako makakaplag siya niini. Talag ang pagka-translate anis Mateo 10:28. So, na ang punto nako igsoon mo ni, sayo pangunahuna sa uban, nga ini kamatay sa tao na something nga mugawas sa lawas sa tao, nga mautoy mamatay, asa na mabasa? Maunay dili mabasa igsoon. Usan na siya kapagtulunan sa tradisyon. Ang una ana igsoon nga mga pagtulunan nga dili mapatay, didto na sinisistress. Giinyan siya dan si iba, kaon sa panahon nga mukaon ka, dili ka mamatay. So kana nga theology didto na sa Garden of Eden nga ang yawa mo'y author ana nga theology. Sunod, gitagaag kinabuhi nila nga Socrates, gitagag kinabuhi ni Plato, gitagag kinabuhi ni Aristotle, gitagag kinabuhi sa uban nga mga Greeks, na kung ang tao mamatay, na something magawas, nga dili mamatay. Pero sa Biblia, mamatay. Balik ka ni Mike John, dugang pangutana palihog. Ang pangutana, Pastor, sunod pangutana, kining kalag nga naas tao o kining espiritu nga
gihuyop gikan sa Ginoo ngadto sa kang Adan. Tawa man ni sila, pastor? Dili ta moingon nga kanang kalag na asulod sa tao. Ang tao mismo mao ang kalag. Ang una-huna magud nato igsuon nga ang word nga kalag gitranslate sa English nga ghost ug di na mabasa sa Biblia. Okay? Ang word nga kalag gitranslate sa word nga soul ug ang soul igsuon mauna ang lawas sa tao atong basahon sa Biblia. Genesis kapitulo 2 bersikulo 7. Okay? Basahon na to. Kung na mo yung English, gunitin yung English. O gihumol ni Jehova nga Dios ang tao, gikan sabog sa yuta. O gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawas kinabuhi. O ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Unsa ang porma sa tao, igsoon? Dust plus breath of life equals living soul. Kalag na may kinabuhi. Kini nag-istorya karon mo ni ang kalag na may kinabuhi. Katong to asminteryo karon mo to'y kalag na way kinabuhi. Wala na sa Biblia nga ang kalag inikamatay sa tao, mugawas sa lawas sa tao, magsuroy-suroy o 40 kadiyas. Wala na sa Biblia. Ang word nga 40 diyas na-refer kang Kristo kay nabanhaw man siya physically. 40 days nagpuyo si Kristo ay haniatos langit. Pero ayaw ihapak sa kalag nga dili makita o dili mahikap sa theology sa karaan. Kay wala na sa Biblia. Mabitaw nga gusto na to i-correct. Kanang inikamatay ko sa tao, 40 days musuroy, bisag asa. Asa man na mabasa sa Biblia? Wala tayo mabasa sa tradition na siya. Munang gusto na to ibalik nga ang word kalag mauni ang lawas. Balikon ko sa pagbasa. Genesis 2:7. Di ni maluwad nga bersikulo igsoon. Nagingon, o gihumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sabog sa yuta, o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawas kinabuhi, og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Unsa ang tao? Kalag nga may kinabuhi. So dito mo ingon nga ang kalag naasulod sa tao, kaya ang tao mao ang kalag nga may kinabuhi. Balik ka ni Megzon. Go. Wala na. So kung nawala na ato nga ako i-recognize usab ang ato nga mga kaigsunan no ingon sa ni Rex Gonzaga ug Jag Bautista uban sa iyang asawa ug sa iyang mga kaigsunan diya sa Bakersfield ug usab kang J. Salcedo. Niya din si Albert Trillusa Cano, mayong hapon pastor. God bless your program watching from Sabah, Malaysia. So, nasa si Juna, niya din si Julio Tomarlas, niya din si Raf Santander. Pastor, may tanong ako, pwede pa ba magpabaptize og otro nga nabaptize nako atong 1989? Igsoon, ang mo-decide ana ang church board. I-present kay dili tanan cases sa pagpakasala sa kalibutan, gi-recommend for baptism. Usually, mo recommend tao baptism sa ato nga church kung ikaw nakapatay og tao. Kung ikaw grabe nagyud kayo ang imong pagpakasala sa kalibutan. Pero kung nakapamaka ka, sama ra gyapon sa ubang mga tao, di na kinahanglan i-baptize ka. Okay? Kung pananglitan, nakalapas ka, nakapasakit ka og tao, di na ka kinahanglan i-baptize pa. Bueno, natay caller. Caller, go ahead, palihog. Hello, Pastor. May hapon. May hapon usab. Wala, Pastor. Natin ito na. Go, palihog, son. Luklok Garcia, Palawan. Sige, Luklok, brother, go. Kaya ba, hindi nga, Pastor ba? Nga mag-72 pas 72. 73 ba ron? 73 o 66. Okay. Ano man eh? Okay. Mutubag na ko? Nag-refer ka sa Bible? Anong naay 73 o naay 66? Oo, nga naman na, Pastor. Okay. Ang tinuod na naigsoon ang 66. Dili ang 72 o 73 nga imong giingon. Okay? Nganong ang 66 igsuon kay niagi ni siya og sakto nga kanonisisyon. Okay? Wala na gi-practice sa mga Protestant nga 72-73. Wala sa da gi-practice sa mga Hudyo nga mo'y unang gitagaan sa pulong sa Ginoo. Gi-practice na sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga diin adunay 73.
na ang question, nganong wala magdawat ang Protestant appeal ang Seventh-day Adventist sa gitawag nato og deuterocanon. Gitawag na sa Catholic og deuterocanon, okay? Pero gitawag na sa mga Protestant og apocryphal books. Apocrypha means hidden books, okay? Now, nganong wala man siya gidawat? Kungod kay kanang na sobra nga Biblia daghag discrepancy, daghag error, daghan og mga pagtulunan nga dili mohaom sa Biblia. Kay ngani magod, mudawat ka og usa ka pagtulunan nga libro kay daghang biya nagklimron. Apay Book of Barnabas, daghan mismo gani ang Muslim gusto nila padawaton tong Book of Barnabas kay mao kuno nay missing link between sa Bible ug Quran. Pero di sa tamagisgot niya na. Now, ingani, ang mga Hudiyo igsuon, kung adunay usa ka libro nga i-claim as inspired book, careful kayo ang mga Hudiyo niya na. Una, kinahanglan kanang libro ha, dili mo kumplikto sa Torah or Pentateuch. Penta means 5. So Pentateuch means 5 books of Moses. Naaga ni book nga gi-claim nga mo kumplikto sa Pentateuch, dili na nila dawaton. Okay? Karon, abot si Jeremiah, abot ni Ezekiel, di magkumplikto. Now, pag-abot sa New Testament, di gyapon magkumplikto. Pag-abot sa Deuterocanon, kinagkumplikto man. For example, kining gitawag nato igsuon nga usa ka libro diha sa Deuterocanon nga na makaplagan sa chapter 6 verse 1 to 8 sa Tubit. Yung tanaw mo diha sa Tubit nga libro 1 to 8. Chapter 6 1 to 8 nagingon diha. Magkuha kang isda. Ug ang isda imo na siya nga kuan sa iyang gininhawa. Ang mga laman loob, kuan nimo gininhawa. Unya imong iskuan sa kalayo or baga. Ang asuan na igsoon makaabog sa dautan. Asa mo kumpleto sa Biblia. Nabay ginawan sa isda. Nga kung imo na siyang sunugon, ang aso makaabog sa dautan nga mga gitawag nato og mga bad spirit. Makaabog, mabitaw na usay sa mga katiguangan na mga palina-palina kay diha nagikuha nga konsepto of which dili na mao. Wala sukad nag-declare ang Ginoo nga ang aso sa gininhawaan sa isda makaabog og dautan nga mga dautan. Mao na nga kung imong isagol sa Biblia mo komplekto siya. Mao nang wa siya dawata ang Deuterocanon or apocryphal books. Pero ato na lang sad na siyang respetahan. Ingon nga, history books. Bantay, ang history dili na perfect. Mabitang matingala ko sa mga Catholic defender nga, kung mag-prove sila sa Biblia o sa ilang pagkatinuod nga iglesia, nga nung mugdagan mo silang referensya, ang referensya na baron mao inspirado. Okay? Now, ang referensya egson, ang histories, subject na siya nga posible makakamitar og mistake. For example, may ngulugan nga kinahalan daw ato ni encyclopedia sa pagpatutuod sa tinuod nga iglesia kay mga kasaligan nga referensya. Sure mo? Kasaligan nga referensya? Nganong nama encyclopedia gatudlo nga ang tao gikan sa unggoy? Kasaligan nga referensya na? Maumitaw ka, di nato na siya ikuan. So, kanang apocryphal, ato na lang gibutang nga history books. Say, wala history books nga perfect in nature. Kay dili siya inspired book gawas sa Bible. So ang rason nganong wa ta nagamit niya ng apocryphal books or Deuterocanon tungod kay daghan diha nga mga nakasulat nga musungi sa kamatuoran sa Biblia. Follow up kanimo Brother Luklok Garcia sa Palawan. Go. Ya, nagya pa sa Rogi. Kung mauna ka, Pastor, ito ka din. Oh, wala. Kung mauna, isa man. Hello. Go. Hello. Tingnan ko rin nagwala yung Pastor, tingnan ko dito na iya, usana, tapok o ano na, buhat, ano na, tapok siguro. Actually, daghan kay mga sinulatan sa mga karaan igsoon, gipili lang nila aron mo suporta sa ilang doktrina sa state of the dead. Mupili sa pagpamatuod nga ang kalagili mamatay. Mo man ay klaro. No? Pero wa sila kabantay nga daghang mga musungi diya, napagani diya nang isgutan nga manulunda na makak, nga may manulunda mamakak. So anyway,
ila man sa naigsoon, ato silang respetahan, kay ila man na, dili man na ato. Okay? Pero, ingon nga respeto, ato nalang ignon nga history na siya. Okay? Subject nga pwede masayop. Nganong history? For example, sa Maccabees Kapitulo City, versikulo 1, ngatos 21, na ay mga tao diha nga gipapugos og kaon sa baboy nga diing gilutos. History na siya, Igsoon. Pero maghisgot kag doktrina, ay dili nato na imo ang doktrina kay nganuman, dili man na inspirado nga libro. Para Igsoon, Brother Loklok Garcia, go. Ito ba rin, Pastor, kasi ba rin kung ano ng Biblia, tapos, gabuhat, yung dalawa ng gabuhat kay taktong pirma na, Actually, Igsoon, daghang libro nga dili nato mahibaw-an unsay origin. Kay katulad dahil nga Library of Alexandrian, pero tindaghan naglibro ato. Nangawala lang to sa panahon sa mga gubat-gubat. Niya ang ubang mga Greek didto nga lubong sa yuta, mo'y nakatabang usab nga makuha nato ang tiunay nga kahulugan sa usa ka word nga nasa Biblia. Kay duha biya ka klase ang Greek. Gitawag natong classical Greek o Koine Greek. Ang Biblia igsoon that is Koine Greek. Na mga classical igsoon nga dili na muhaom sa gitawag nato mga modern nga mga Greek, di na muhaom dinhi sa balaan nga kasulatan, no? But anyway, that's Greek. Salamat Brother Loklok Garcia, gawas kong naapay lahi nga pangutana. Okay na, Pastor. Okay na. Okay, daghang salamat Brother Loklok. Na dinhi si Julio Tumarlas, amen. James Linganay, Arnold Sags, Lini Ondoy, mayong hapon Pastor. Jamel Cortez Hurulan, Pastor Godpiin, God bless. Ernesto Rizari, nasab din si Danlis Opon, watching from Karachi, Pakistan. Okay? Uy, kumusta diya sa Pakistan, no? Niyasab din si Efren Hiniralaw, Guarin, mayong hapon ninyo dira, Pastor, watching here from Malaysia. Ruel Pakuri, watching from Compostela, Cebu. Anabel Tumampos Lagata. Boy, no natay caller. Caller, go ahead, palihog. Hello. Si Bibot Baradi Tawi-Tawi. Bot, pasok Bot. Salamat sir. Naimo nagukong nimo suki ani kay makaadi kay ning imong programa sir kining pangutana sa pastor. Salamat. Kay dagan na gani ko na imbitar ani diri nga magpamino diya sa imo ha. Kay dagan kita magkuha ka Pero na pagtulunan ba. kung okay ra sa imo ha, pwede ra sa di ka motobag, pwede sa motobag. Kung sa imong reliyon Bot, kay suki na magita kung namaligya pa kung ginamos karon, pakapinan tagyud ka og sabaw. Salamat. Ako ni gikan pa sa Katoliko sa karon hinta nga duna ko kanang gisudlan pero murag kanang intanangita pagkukugan ng dalan. Okay. Mga ingunta nga sa tinud pagka-istorya gusto ko mo sakay aning yung sakyanan kay hinta nga nangita ko sakyanan ba. Pero gusto ko makasiguro nga kung mo sakay ko ani makaabot ko dito sa tumoy sa ako ang kadaugan. Muna nga inta nga nagpangita pa ba ko kumbaga sa Pastor kaning kamaturan. Muna nga kung imong itugo tundo na pa kay oras, inta nga gusto ko mangutana pagbalik nimo mahitungod atong akong gipangutana kay Katoliko ko Pastor no, Katoliko pero wala nako. Okay, kay mo lagi na akong gikalibugan. So, mula ko baliko na ako, gusto ko nga mosakay sa inyong sakyanan pero gusto ko nga maniguro. Kay basig na may panultiyon sa katigulangan Pastor nga sa tantong pili-pili napuntahan nun sa bungi. O di ba ka na bang inyong tantong likay-likay sa baga napunta nun sa dilap na siga. Muna gusto ko, di ba Pastor? Mga ayaw og ayong kwan Pastor nga taga-silo kay normal na siya igsoon nga mamili gyud ta og sakto. Kay ang Proverbio 14 versikulo 12 baya nag-ingon adunay dalan daw matarong alang sa usa ka tawo apan ang tumoy nini mao ang kalaglagan. Imo gina siya nga ayuhon pag-study, no? Dili sa para sa uban nga mga title nga dating daan. Unya, dagan tas Biblia sa Old Testament dili mo to kay imbis dating daan maka. But anyway, Zon, naidalan nga daw matarong at tubangan sa tao pero ang tumoy kalaglagan. So walay problema, take time sa pagtuon. O ayaw kaulaw, pangutana dire sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist kay ang doktrina pagtulunan sa Seventh-day Adventist na sandig sa Biblia and Bible alone, sola scriptura. Go ahead, Palegzon. Wala gani akong gikuptan ko na ako ang kanang imong gipanulti kay dili ko atong pareho atong isang semana nga nag-post ka sa Facebook nga dunay nag-akusa nimo
nga kanang nagdagdag bawas ka. Pero kung doon ako i-istorya diri nga kanang yung tanga akong istorya, dili ko mo istorya kung wala ni gagikan sa imong babakod. No mo nga sama sa pagingon nimo nga kung wala sa Biblia kana iya sa tao. Mong kining akong ipangutana ron nimo kung doon na puntay oras kung wala sa sunod mutawag ko otro kay gusto lagi ko kanang kalinaw. Sige na. Kay kini imong programa ang nakakita nako nga muri magkahatag nako ni kalinaw. Okay. So ang katong akong pangutana pastor ibalik nako kung imong itugot katong pahitungod sa Trinity kay ingon ta nga wala pag ko ato nalamdagi. Okay. Kay sa diyang gipangutana ta ka ato mahitungod sa tulo ka persona sa isa ka Dios ang imong pagpasabot nako bagamat kini akong gipasalamatan og dako kay bisag pagduna na ko'y kaibal, samot noon kadako o intak ka solido ang akong pagsabot mahitungod sa persona. Pero ang akong gipangita mga pastor katong tulo sa usa pero ang imong gihatag nako nga pasabot katumang niingon ka nga ikad o katong yakid nga kun asa duha ra man dito ang na-mention nimo. Uno, ikaduha nag-mention po ka sa managtiayon si Adan ug Eva. Duha ra gyapon ang na-mention nimo dito. Kumbaga kung nag-basketball ta gisugo ta kag pait sa og 3 pero dos lang ang puntos. Pero nigamit na po ka nigamit na po ka sa 1:30 nga kumbaga na foul ka dito kay nagasulod ka usab pero sa pagpadayon nimo pagpasabot si Jesucristo ra man gyapon ang nilabas dito nga Dios. Muni nga gusto nako bit pastor kundi lang nimo ikasakuan po kay ako nang gikain mo ikaw mismo yung nga magmangita kita kung sa kamatuoran asa ba gyud makita kining tulo ka persona sa ka Dios kasi ikaw may nag-ingon nga kun walay may sulat sa Biblia kana iya sa tawo nakaron kun kini pastor kun dili nimo ni mabasa sa Biblia ang tulo ka persona sa usa ka Dios ingon ta naamangoy akong nadunggan nga sa tanang mga Katoliko only Catholic ang gipasanginlan nga mooy nag-imbento aning Trinity. So kung wala kayo mabasa ani pastor, basig intang nini sa mga yung tanapulot lang nato sa Katoliko, pastor. Mo na yarbay akong gilayasan na. Okay, actually Exxon mo ni no. Kanang imong gi-demand una kanang niyong ka nga ang Catholic mo'y una sa Trinity. I beg to disagree. Kay nga naman dito gani sa usa ka konsilyo nga gipatawag usab ni Constantine Igsoon tungod sa adunay issue sa gitawag nato kang Arios. Pila ra man gani ka pari ang nitambong gikan sa western nga side. Ang dagan iya sa eastern nga side. Nga diin magdili maklaim sa Katolik nga sila ang una. Pero bisan pa man wala pa'y Katolik na anan ang mga punto. Now, ang imo nga gusto nga makita, nga naagyod ang word nga espiritu, wala naman ta magproblema sa amahan, okay? Wala sa ta magproblema sa anak, kay gidawat man imo ang word nga espiritu, nga matod pa nimo gani sa 5 minutes na nabilin sa ato nga portion o last portion. Now, matod man nimo nga sa Old Testament, nganong wala ko nagbasa sa gitawag spiritu na abaya. Wala pa lang nato ito mabasa. Pero puno na kong binasahay sa New Testament kung imo lang tagaaglo na sa imong kasing-kasing. For example, dini sa Isaiah 48, versikulo 16, nagingon, Dumuol kamo kanako, pamatian ninyo kini sukad sa sinugdan. Wala ako magsulti sa tago sukad sa panahon. Panahon nga kini na mao didto man ako og karon ang Ginoong Jehova. Mantaya, na nagistorya nga didto man ako og karon. Okay? Ang Ginoong Jehova duha na. Okay? Nagpaanhi kanako og ang iyang espiritu na tulo. Di naman ako ang i-prove, gi-prove naman ako itong yaging episode nga persona ang Espiritu Santo gani ingon ko nga Efeso 4:30 ang espiritu masakit so therefore na siya emotion. Nagingon pa gani ko, unang Korinto 2:10 nga siya makatugkad sa mga butang, nga lalom nga mga butang nga iya sa Dios. Una akong nagkutlo pag yung kong Roma Kapitulo 8 igsuon. Ako nagtuo nga sufficient na to kung imo lang dawaton. Karon ako sa nabasa nga tulo ka mga persona na adinhi atong nabasa mismo. Gani, kung imo siya nga analyson pag-ayo, mismo pa si David igsuon nakahisgot gihapon ni ana nga mga punto sa Holy Spirit sa iyang nga pagbangutan sa iyang mga kasalanan nga nahimo at tubangan sa Ginoo ug tin-aw man kaayo nga nanawag siya sa Ginoo nga bag-uhon ang iyang nga
kaugalingon. Mato pa niya sa 51 sa Salmo, sa versikulo 11, ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan, og ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay nga sa imong kaluwasan. Ayaw kuha ang Espiritu Santo. Mao na giingon sa Biblia, igsoon. Unya, presente ba ganing Espiritu, igsoon, dito pa gid sa panahon sa creation, atong basahon, Henesis 1:1, sa sinugdan mo, gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta, 2, ug ang yuta awa og walay sulod, ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kiladman, ug ang Espiritu sa Dios. So na ang Espiritu, igsoon, presente dito sa creation nga gitawag nga to og panahon. Pagkadaghan igsuon nga mga bersikulo nga naa ang Holy Spirit mismo pa sa Old Testament, wala lang makabantay ang mga tao ni ini. Atong dungagan dinhi sa Hub kapitulo 27 sa iyang bersikulo 3. Kay bug-os pa man ang akong kinabuhi dinhi kanako, og ang Espiritu sa Dios ani asulod sa akong ilong. Imo makita nga ang Espiritu igsoon mo'y naghatag og kinabuhi. Ug unsa may nasa atong ilong gininhawa, ug unsa may gininhawa life. Og ang life igsoon, ang Holy Spirit usab ang naghatag niya na unsa pa may atong tanaw. Anyway, ikaw lay magpili igsoon. Noon, sige lagtuon, imo ra gyapon na makita igsoon. 1 minute way no nabili igsoon. Tawag na lang sa next nato nga episode sa karong maabot nga Martes, ug akong gikalipay si Bibot Baradi sa Tawi-Tawi, no? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh diha alang sa tatong mga kaigsunan sa Tawi-Tawi. Daghang salamat nimo diha Brad Bibot. Ako sab i-recognize ang ato nga mga communication director sa kanilaing lugar sa mission og conference, no? Ilabi na sa Western, Davao, Southern, Butuan, og tanan lamang nga maabot ni atong programa. Buenos, sa ngalan sa atong station manager o sa atong communication director, kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran mo ray angay nga mabuhi magamputa. Daghang salamat o Dios sa imong pag-uban, daghang salamat sa imong gugma, among gikalipay, imong pagkuyog nini nga kahaponon. Panalangini ang tanan nga nangutana, ang tanan nga viewers, labi na usab sa mga kaigsuonan sa tibuok nga kalibutan ug sa mga OFW ug sa ilang pamilya, labi na usab sa among mga kadagkuan gikan sa General Conference Division Union Mission ngadto sa mga gagmay nga iglesia. Salamat nin tanan kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels.
through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel.